gabi, brother. Gabi, brother. Balik na sa Dani. Lagi. Kaya murag ko ano sad ni nga routine nato kay murag last week. Beerness naman gid ba murag kuan pa kay to siya nga warm up pa to siya bay karon murag mo na gid ang official nga murag back to Beerness, brothers. Correct. Kay di ba last week Valentine's mo na itong istoryahan. Karon medyo historical mo da. Lagi. Kay for sure karon nga week kuan naman gid siya. Medyo special gid siya kay the karon gid na week ang people power. I think dugay mo gid na siya pero of course mga tong hisgutan giunsa na to pag regain sa tong democracy again, di ba? Lagi. Sakto kay na tsada kay na siya nga murag bago nga flavor karon kay for sure daghan kay dako kay ni siya og kanang social relevance sa ato sa Pilipinas kay gitudlo pud ni sa ato sa mga history sa una, di ba? And for sure commemorate ba ta ani kano sa ganiyang kuan ani Pebrero 25 ang iyang anniversary ani. So timely nga ato ning siyang storyahan kay again naani siya yung murag dako nga impact nganong ga-celebrate taan ni. O para sa katong wala na sayod sama nato. Kay wala pa man ta natawa ning mga panahon at least nakatuon ta. But before ta mosugod ana ablihan sa nato ni atong ilimdon karon kay uhaw na kay ko. So atong ilimdon karon no. O kani kay kada semana naman ta mag-inom so ato na lang gipangitaan og pamaagi nga alcohol free sa ani karon. Diba? Brewdog. Punk AF. Punk as toot. Dili oy. Alcohol free na siya kay ang pasabot ana. Alcohol free. Alcohol free. So, di ba? Kay bagong buhay na bata, brother. Tingan sa nato siya kung lami pagyapon sad siya. Ilad Grabe. The best kayo. Ilad sa kaugalingon ba be? Cheers, brother. Walay kuan ba murag ka siya beer ba? Beer gyapon pero kani kay para kung di gyapon dai siya completely alcohol free kay nami po 0.5% not bad na lang, di ba? Okay na lang gyapon. At least padili ra kay ka murag alcoholic kay inuma. Mo tag mahulog nga that weekly na lang tungkol si Beerness Brothers weekly tani pala hubol ito answer tani sa tong GP impas imong leader niya occasionally or wala gid ba marag weekly gid makabutang pero at least karon bagong buhay naman mini brothers bagong buhay na ta pero at least na mga bagong buhay ta pero nagyapon mga remedyo gamay nga sakto makarelate ug nay mag-inom sa ato lugar panalitan grupo di ra kita maupi ito maupi na ato nagyapon me brewdog ni siya lami siya bay lami may last nga I mean. Last ba nga before ta mag-official. Okay. Pero guys, before magsugod disclaimer, we are not experts about this topic. Nalagay mi basis kay among baton mag-show mi tan-aw mi og very short documentary. I'm not sure it's a documentary pero mo siya summary of what happened during Marcos regime and the People Power Revolution or the EDSA revolution as they call it. So this is from the YouTube channel sa Origins OSU. So I think this is from the Ohio State University, OSU. So Amerikano ang gayon ani kay ana so lahi lugar nga perspective. So let's see kung unsay unsay gawas ani. So marag at least makita nato ang say fact and fiction ba sa atong mga hibalan bitaw kay kung sa nauna nga panahon po napoy maingon ba nga okay man ang mga panahon ni Marcos kay naay katong mga nutriban sa unang nga libre daw kuno nga pan og ang sa tong 1:1 conversion ang US dollar mga nana nga mga grabe daw kuno kang architectures before grabe po daw tong sa nang sikat nga bridge na yung gimo sa Samar and Leyte gi-connect niya. Ano San Juanico? San Juanico Bridge, di ba? During man sa Marcos regime. Yeah, din na. Akala Marcos Bridge sa Cagayan. Di ba sige commemorate for him or sa mga wata ka below, di ba? Oo, kabalo. So, we'll see kung saan yung padulong. So, again guys, disclaimer, these are all opinions. Amo lang gid ni based on dapat may pang studyhan gamay pero di gid siya ingon na gabi ka solid. Pero we'll see. Pero free speech ni kung namay nakita nga sayop din comment down below. Mas ma-educate ni. Yes. Harga. Alright. For a moment,
everything seemed possible. From February 22nd to 25th, 1986, hundreds of thousands of Filipinos gathered on Epifanio de los Santos Avenue to protest President Ferdinand Marcos and his claim that he had won re-election over Corazon Aquino. Soon, Marcos and his family were forced to abdicate power and leave the Philippines. Many were optimistic that the Philippines, finally rid of the dictator, would adopt policies to address the economic and social inequalities that had only increased under Marcos's 20-year rule. This people power revolution surprised and inspired anti-authoritarian activists around the world. Ferdinand Marcos had been president of the Philippines since 1965. After declaring martial law in 1972, he suspended and eventually rewrote the Philippine Constitution, curtailed civil liberties, and concentrated power in the executive branch and among his closest allies. Marcos had tens of thousands of opponents arrested and thousands tortured, killed, or disappeared. For 2 decades, Filipinos lived under authoritarian rule, while Marcos and his allies enriched themselves through ownership of Philippine press and industry outlets and through the siphoning of funds from U.S., World Bank, and International Monetary Fund loans. The people power movement had been building since well before Marcos's declaration of martial law. Committed activists who organized underground in the Philippines, in exile, and in the diaspora worked tirelessly to broadcast news globally of the Marcos's human rights violations and ill-gotten wealth. For many years, however, much of the world, the U.S. government in particular, was perfectly willing to overlook the corruption of the Marcoses in exchange for an anti-communist bulwark in Southeast Asia. By the mid-1980s, however, foreign policy calculations had shifted against Marcos in crucial ways. The August 1983 assassination of Senator Benigno Aquino Jr. Before sa nato niyang assassination, ano ko na-realize about, imagine asa ko mong na-research, ang nakitabo magod aning martial law after na siyang second term. I believe si Marcos ang first president nga nakadaog second term Sa Pilipinas? sa Pilipinas. Kaya di ba usually after one term, Lagi. ito naman ka lahi na dayon. Pero si Marcos magod mo, I think nag-start sa 1960 or 1961 and then 1965 nakadaog siya. Mo bitaw tong ingon sila nga gabi daw kuno kato ka glorious years katong first term ni Marcos kay dakan kay agriculture, architecture. Kuan beta, number 1 export beta sa exporter sa rice siguro na nga panahon. Okay, So I think murag isa to sa murag kanang dako nga economic contribution pero sa to uban nga imong kuan mother. Mo lagi sila nga kung ang idol bigid ni Marcos kay si Lee Kuan Yew sa Singapore. Mo ba itong resulti nga murag bas ang Philippines sa una kay mas grabe pa gid ako compared sa lahi nga countries sa Southeast Asia like Singapore, Japan. Lahi gid ang Pilipinas. Lagi. Pero mo to nga after dayon sa second pagdaog nga sa second term na medyo issue pagalit to giunsa daw niya pagdaog sa second term. Ba? Mo to pagdaog nga sa second term dito din nagsugod ang martial law. Siguro kung mahadlok siya nga mapulihan. Basin bay. Nagi ina na siguro nga angle pud bo. Pero kuan lang, curiosity lang ambot kung kabalusag ka sa kuan ani. Kung pwede ba mo dagan ang president og re-election? Gani. Di ba? Mo man nga premise ang kuan kay ambot sa tong namatan 6 years ba na dapat ang term sa presidente, di ba? Di ka pwede mo re-elect. So ngano man to siya nga na-re-elect? Mamunta kung marag pangutana. Di po nagkakabalo. Marag feeling ako, gi-change mong ni Marag. Nasa plano siguro na i-change ang constitution. Itong na-change. Siguro. Charter change. Sabra? Mga na, chat-chat. Correct na si Far if we're wrong ha. Kung magaling mo ideas ani, let us know. Lagi. Pero mo lagi, sakto ito yung question. Valid ito yung question ba kay one term na ba dapat? Ito. Di ba? So siguro, basin siguro, gusto siguro siya nga, panay continuity of like,
progress sa country, di magud pwede kay nabi lahi magud ang demokrasya sa Pilipinas kay paghimo siguro kag gwapo kay nga unsa di ba na mahuman in like 4 to 6 years, di ba? Lagi, like, kung opposition siguro ang nakadaog. lahi na po ilahang priorities. Oh, di na siguro tiwason kay ato pa ng kontra. So yung ano, so iya sigurong thinking, iya sigurong di ba kuan pero basing di man siya ilad or unsa, basing iya siguro nga okay, gwapo na kay akong first term. Lagi. Gusto man ninyo buakon pa ni? Di ba? Lapot siya point. Basing siguro yung nga yung mindset. Correct na si Farrong ha. Pero akong understanding is basing nga na batong okay, para naagad para gwapo gid kay niya nga tong panginabuhi diri sa Pilipinas. Ipadayon na ni kay gwapo naman ta nasugdan. Lagi. Sakto, Diba? sakto man pod nga amin tali. Unya nakabasa pod ko katong murag kuan ba there kining isa ka online source. Abot kalimot ko unsay source ato bay pero ako lang i-link siguro diha kung ma-recover na ako. Ningon mo gud siya nga murag gusto lagi ni Marcos nga ma-retain ang iyahang sa tawag na iyang presidency. Kay tungod sa kato iyang mga achievements, di ba? Kay gusto lagi siya nga mapadayon ang iyahang mga kuan plataporma sa Pilipinas nga pag unsaon pagpalambo. Unya mo lagi to nga na charter change yang gusto i-propose kay para magmudagan siya as prime minister, something inana siguro nga thinking. So mao sad ang perspective sa katong kuan ang writer now. Sakto man siguro ang point niya pero basin wala nasabtan sa kadaghanan nganong mo inana siya siyempre moangal ang mga tao kay lo kanong buot mangga ang katuban presidente lagi kay isa ra lagi term niya ikaw inana mong kabi Pero kuan man siya labag naman sa tong konstitusyon kay Gani. nabete gina-follow bali nga balaod sa Pilipinas ka usa ra kang ano kinsa man lugar ka para presidente ka karon pero kinsa man ka para mo Lagi. gubaan ni nga system nga balaod balaod oh. Siguro ba isa sa siguro to or siguro nahanap po siguro yung mga inconsistencies siguro sa iyang gakahapin ngano paspas man kay taon sa inaang ano yung ngano mga kahitabo, di ba? So dagan na pag nag-doubt siguro during his presidency before pa lugar nag-martial law nga na. So pero katoy dakpon ako to imong thought kanina about idol niya si Lee Kuan Yew, di ba? Tinuod ba apod ba nga ang journey sa Singapore kay lisod pod kayo kay mibulag ba na sila sa Greater Malaysia, di ba? Nya marag kay predominantly Chinese man na sila nga descent ang naa sa Singapore. So nanitabo ato kay tungod sa kapobre nila ato nga time nangita si Lee Kuan Yew murag pamaagi nganong unsaon niya pagpadagan sa ekonomiya sa Singapore. Long story short, nangita siya mga investors nana sa lain-lain nga nasod para nahimo ng Singapore karon. Pero ang Singapore baya hantud karon kung ambot kung aware ka nga one party rule na sila karon. So murag ang whole of Singapore gipadagan og isa ka korporasyon nga inana ang ilang ekonomiya. So meaning walay mo oppose sa kuan partido. di ba nag-dictatorship po na sila before? Di ko sure about dictatorship pero prime minister ra magina si Lee Kuan Yew sa kanibalaan. Pero murag inaana ang ilang pagpadagan binuangan gayna sila murag gayna sila moniker nga ang Singapore daw is like a Disneyland with death penalty. Kay strict ba kay ilang balaod po dito yung madakpan ka about for example lugar na kay mga kontrabando gidala sa Singapore death penalty din siya imong hatol sa balaod. Di ko sure i-validate na sa katong mga naminaw pero mga na ako natunan. Pero I think diha gusto ni kwaon ni Marcos ang pattern sa Pilipinas unta ba. Kaya ato mo yung nga time nagasugod na boom ang Singapore? I'm not sure. Murag diha na nga time medyo murag saka na ang murag progressiveness sa Singapore. Dili pareha karon grabe na kay Singapore. Layo na kay ta sa Singapore karon kay kayo. Diba? Murag si Bako, murag ang Singapore karon na sila yung mga fast train kita na iya airport gyapon, na iya terminal. Pero lagi. So, grabe ba? And then, ang during pagod sa iyang, let's talk about katong martial law na nga time. Kato lagi mention gay na ba nga, dagan kay nangamatay, gipang-una niya ang mga media outlets. Grabe, to think di ba, ikaduha naman na-close ang EBS-CBN karon after to Duterte. Pero before pa, na-close magiging na ang kuhan, ang EBS-CBN. Under sa iyang rule? Under sa iyang rule. Yan na ba? And then, dagan kay na-happen po na mga killings lagi, then billions of
USD or Philippine peso po ang nakakawat. Especially daw kuno during sa mga negotiations daw ni former First Lady Imelda Marcos. Allegedly. Pero di na to allegedly ha, kay daghan na kayo og mga proven cases, especially in the US or the international courts regarding that. Pero Pero ito ingon ba nila nga ang family daw ng mga Marcos di daw kuno pwede makaadtog US kay daghan na kasi silang kaso dito. No ba? Oh, pero nga paggawas pag president daw ni Bongbong Marcos karon mo bitaw kay president man ka so naa kay immunity. Pero bawal gid daw sila so based na rin sa akong nabasa ha pero correct as if we're wrong ha kung sa man galing nakuan pero ang nakakuan lang diha ba ang pangutana nga mo man sila na convict mo man na diha innocent until proven guilty ba di ba ang gingon sa balaod so marag maka-question mo ka okay kung proven nga inana siya ano mo man sila nga priso wala na ang dako diha nga pangutana kay if tinuod man gid gani nga naagid ni saka na gid lugar na sa banang korte kanang international court o asa ba tribunal ba diha wala pa man naslagi pang sikop sa Pilipinas. Mo lang akong marag pangutana. Pero mo lagi if you have very good lawyer, na dagan mo din ang loopholes. Dili mo na perfect ang balaod sa basta kay na lang kay basta Sapi. siguro na lang kay Sapi I doubt na makuan pero sakto tayo mong good point ngano hantod ka pa sa priso pero imong lagi sila dagan na kay na mga argument na kano pa man na priso ngano wa man lagi nakasuhan ngano wala man lagi na warrant of arrest. In fact, daghan na kay warrant of arrest. Pero plural. Plural good pero mo lagi ngano wala may nahitabo. Ngano mo wala may nahitabo pero wala na ang kuan ba? Wala na ang mystery diha kay basin ay conspiracy theorist ba basin na nagpaluyo or sa baka about kay sa kabalo sa unsay behind the scenes nga tabo ba pero ang pangutana ngano man nahimo ang martial law ngano nahimo ang martial law kabalo na ta kanina ngano na kinay mga pricing inana pero ngano niabot man to the point nga naaya na mga abuses na hitabo kumo to pangutana kay katupong akong gi-share nga murag article kanina sa imuha pod naman po yung mga lista dito nga kinsa nga mga countries ang nag-declare og martial law in fact murag 6 man siguro gani apil ang Amerika during Civil War nila nag-declare man si Abraham Lincoln og martial law kay of course to suppress sa katong mga rebellion sa sulod sa kuan. Hitler ang pinakagrabe to nga kuan katong Nazi regime kuan gyapon do siya tungod gyapon sa martial law pero extreme na kay to nga mga cases kaya naman to yung mga sa to dito kanang racism sabay tawag kanang say term nila ana kanang sa mga Jews ang murag kuan nila ang mga Jews murag exile ang mga Jews sa Germany lahi po to siya nga case o katong sa China pod nga katong Tiananmen Square nga ana katong mga students nga gipang ligsal og tangke. Grabe kito ba? Grabe nakakita ko na before sa mga of course mga world history nga lessons before pero wala ka balo ba nga nganong inana siya pero naagid siguro something nganong niabot inana nga extreme nga case. It might be tungod sa greed sa leader or tungod kay basin grabe lang gyud kay ang opposition o kanang aggression against sa ilahang rule. Pero correct me if I'm wrong, South Korea bag-o man gyapon sila declare og kuan di ba karon nga tuig wala nagkuan sila nga maplano daw kuno ang South Korea og martial law. Mo to nag-declare to ilang former president of martial law. Then pila ka hours after ang mga tao dito nagprotestangan. Mo din to din. Wala na dayon technically ang martial law. Tapos what na dayon then pila din ka weeks after murag nakuan siya na impeach. It's either na impeach or nag-resign. Basta kay dili na katong nga president karon lahi na wala na president or lahi ba siyang vice na nagkuan. Nya murag kuan ba ang ilahang penalty ano death penalty or something inana ang not familiar ko na ba pero possible. Ako nabasa ang article kay inana daw ang kuan is either mo resign ka or but by shady gito nga kuan pero nakabasa ko about something ana nga murag subject ka to kuan kanang pinakataas nga hatol sa balaod sa imo which is I think death penalty or something. So hadlok kayo di ba? Mo pala gina kuan current events na karon na news karon nga. Tala daw mga public officials if nada kuno kay grave na
corruption or graft na mga cases, death penalty daw kuno gyapon. Ginabuhat na lang karon na current bill. Yung hopefully, pero daka naman gid kayo. Kaya ako personally, Pilipino pa man ko. Wawang ko lang change og kwan. So, akong heart, Philippines ba gyapon. Tada kayo. Di ba? Nga ba? Like, harapan ba ang corruption dito? Ay, diba? Rampant gid kasi tanan. So, if ingana mga mahitabo magaling na, blessed ta. ang pangutana diha umupirma sad ba ang mga exactly. Author o kanang tig-approve sa Senate na ug pirmahan to nila sila tanan siguro mga firing squad. Tabi na aray. Ang ako lang pasabot ana nga unta kanang mga inana nga mga kuan ba kanang mga instances like para gibuhat ni kuan karon ni Trump bay nga kinahanglan gyapon ka nga naa gyapon kay stag ana kanang rule of thumb nimo ba sa imong pagka leader sa imong nasod nga nagig kay baruganan. Ang trabaho po dahil sa leader ana nga dili pod maabusaran sa dahil sa imong mga marag tao sa ubos nimo kay for sure maayo ba maayo imong intention pero basin pag-interpret sa mga tao sa ubos sa imong ranggo siglahi ba. So mao lang pud na akong marag na take diha nga kuan gi basin na yung mga inaana bitaw nga internal kanang wang kasinabot busa naabot sa inaana nga degree ang martial law sa Pilipinas atong Marcos time. Ambot lang ha. We'll find out. Basin din na ma-mention diri ba? Okay, parenta. Was seen by many around the world as a particularly brazen act of political retribution. Furthermore, rumors about Marcos's health, he was suffering from lupus and regularly undergoing dialysis at the time, led many of his allies in the Philippines and beyond to begin speculating about the dictator's successors. When Ferdinand Marcos boldly called for a snap election in a 1985 interview with David Brinkley, Marcos's opponents weighed whether this was an opportunity or a trap. Many times before, Marcos had tipped the electoral balances in his favor through a rewriting of laws, outright violence, or other forms of manipulation and intimidation. Much of the Philippine left decided to boycott the election, fearful that participation would only serve to further legitimize the regime. The remainder of the opposition movement eventually coalesced around the widow of Senator Aquino, Corazon, or Cory Aquino. Just as many feared, Marcos claimed victory in the election, but this time, Filipinos refused to accept this lie. On February 22nd, citizens took to the streets on Epifanio de los Santos Avenue. Cardinal Jaime Sin, the Archbishop of Manila, called upon Filipinos to support the peaceful protests. Marcos ordered the military to repress the mass action. However, a faction of military officers refused to clamp down on the protesters and chose instead to defect. This group included soldiers who had grown frustrated with corruption in the military and the Marcos regime and had earlier formed a group known as the Reform the Armed Forces Movement, or RAM. When Marcos ordered the military to arrest detractors, Cardinal Sin called upon the people to shield them. The Catholic radio organ, Radio Veritas, became a major control center for protest communications during the People Power movement. Close Marcos ally, President Ronald Reagan, eventually sent word that it was time to, quote, cut and cut cleanly, signaling that Marcos no longer had the backing of his most powerful ally. On the evening of February 25th, the U.S. government facilitated Marcos's escape to Hawaii, where he would remain until his death in 1989. Later that same night, protesters stormed the Malacañang Palace, exposing the opulent wealth that the Marcos family had amassed during their time in power. As Corazon Aquino was sworn in as president, Okay. So, kuan daghan kay mahitabo day gapon katong prelude sa 86 nga kuan EDSA revolution. Dili pa kani EDSA ang tawag sa katong dalan, di ba? Unsa nga na to?
EDSA na siya. Epifanio de los Santos. Mo rin Avenue na. siya. Basta. Muna na siya. Epifanio de los Santos Avenue. EDSA na siya. So, paano rin na siya ka ng abbreviation? Abbreviation na siya. Pero, kami brother, bakit? To think kabrad man ni si Ninoy o si Marcos. Kabrad na sa, di ko sure kung sa I think Apo, kabrad na sila. Pero ang story gina kay, di ba kay na priso ba ni si, tungkol lagi kay, grabe ba ka, opposed ba kay na si Ninoy kay Marcos. Lahi ba si katong during sa martial law, kung kinsa man yung nag-oppose sa iya, pang priso ba niya tanan. So isa si Ninoy. Napriso si Ninoy Aquino ato. Pagkapriso din ni Ninoy Aquino for 7 years. Pero kato da yung nakasakit si Ninoy Aquino. Kumuna gisugtan siya nga moato Amerika. Okay. Para magpaayo. Patambal siya dito, wala siya nibalik. Di ba? During ato nga time, berdagan kayo, di ba sa disappoint sila nga, wala man kanibalik, ipasagdan na minimo. So, ang mga opposition ato nga time, lahi-lahi na. Dito na nagkagubot na, dito na nabuo ang katong mga NPA, New People's Army, MNLF. Nanay mga faction. Nanay mga kwan, lahi na gid ang anti-government na kayo ba? Okay. Mga MNLF. Nganto dayon kay murag ang hope lagi ato dayon kay kung mobalik na kuno si Ninoy Aquino kay mo dagan against Marcos, ma-unite daw tanan opposition. Kaya daghan naman kaayo. Daghan na kay klase-klase ba murag daghan lahi-lahi na belief ang gusto na gid nila kay matangta ang central government. Lagi. Ana ba? So wala sila kung mokudagan na kuno si kuan Ninoy Aquino ma-unite daw tanan opposition. So mo ang belief sa tanan. Okay. So mo to nga niabot sa point na okay, nag-decide na si Ninoy Aquino nga mauli siya. Nani media uban siya mga military dito sa US na nagkuan uban sa iya padulong Pilipinas. Pero ingon na siya during sa sulod na sa eroplano. Padulong na sila Pilipinas, naglagay na sila. I have a feeling. Nala sa kuan na mga history siya nga. I have a feeling if I arrive in the Philippines and I'd be shot a bullet. Patay na ko. Ano siya? Pero na siya feeling na assassinate ko pag-abot dito. During siyang flight wala pa na air. Pag abot din niya, pila lang nga steps, tira-tirahan din siya. Wala to, pag gawas din sa interview, kabalo na siya kung siya may tabo sa iya. Pat yun siya. Kay kabalo man siguro, wala pa man na-prove ka, ambot ko na-prove na ba yun, na sila Marcos gilagay daw na patay. Pero of course, dako kay chances na kung dili magal si Marcos ang nag-order ato, pang-analyze na ni Marcos, di ba sila gusto di ba sila gusto na mapulihan si Marcos kung businessman to. Gwapo na akong negosyoan kuan ko sa presidente. Backer na ako ang presidente. So, kung bato na ko ang tanan nga dili siya mapulihan, ano ba? Correct. So, it might not be Marcos, pero di ba? Apel siya ang mga allies. Cronies man yung tawag. Cronies. I mean, kana siya nga theory, kung wala pa na siya na-prove, kuan kay siya kanang strong kay o kanang gusto ka na backing ang story. Pero, kung naman po di mo ba, kung ikaw lugar si Ninoy Aquino, nga, lagi kay ikaw nga saligan sa mga tao mo, uli ka kay para ikaw mag-upo sa kuan. Pero, butang yung lugar na may mong kinabuhi in danger. Ba? Mao lang akong take. Kaya nga kay na yung pamilya siguro din sa Pilipinas, sakto man po kay naman yung mga pamilya. So, basig isa to siyang consideration nga muuli ko. Siya ba to ang naitagline na the Filipinos are worth dying for? Murag iyahan nga. The feeling nako, grabe sa gagay ang pag-love sa country bitaw nga di ko musugot bay nga ingana. Na magilay-lay nang kita ko ano. Siguro karon na tas mga point na dili oy kanya na ta. Pero basing during nga nga time, grabe pug kay siguro kay iyang belief bitaw dili gid ni pwede bay. Pero you know what? Because of what happened, dito ba nagsugod ang people power. I mean, kato na gid ang tong EDSA din na naglinya na gid sa EDSA. Lahi mo na gid to ang marag pinaculminating activity mo na gid ni siya. Pero nanay mga resistance ba? Hindi na gid mas na strong ba diba sa una kay grabe mo gid kay tong kuan na marag kanya-kanya na lang na pag-resist. Pero during na happen na to ba, tanan opposition nag-usab ba nga
PI mong tanan, ala ba? Baka mo, ipatay ninyo ang presidente. Nag-usa sa tanan dito na nagsugod ang kuan. Munin to din nga. Na-pressure na ba kasi Marcos, diba, i-mention ganyan, na-pressure siya, pa-interview siya katokang Brinkley sa US. Pa-interview siya dito nga, okay, di ko masugot na yung gusto silang patas, snap elections. Boto na snap elections, I think Feb 25 or Feb 20 something, siguro basta mga Feb 20s na 1986. Kaya diba August 21, 1983, marag 2 years to in the making na, or 3 years in the making na marag, di taman ni kamot ani ba, di na yung pwede sa mga pressure si Marcos ba nga, okay, di mo kuan, snap election ta. More than today nga, motong grabe kay ang belief sa mga Aquinos nga sila gid ang nakadaog because during sa election pati ang mga COMELEC na mga technicians nag-walk out. Kabulong mo sila nga sayo pa ni pag-count. Ang uban na galing mga kauban ni Marcos nag-walk out na kaya grabe naman ni. Luto na kayo. Luto naman kayo ni Bay. Namfrel na kanang kuan bitaw kanang national election for free election something, national movement of free elections. Giilad nag-walk out gid gapon sila. And ang grabe gid na bangga kay dako kato nga damage bali kay Marcos kato si Ramos og si Enrile. Na speakers. Sino nga head sa imong defense Enrile. Vice ni mga chief of staff si Ramos. Ni Juan Tiwalag. Wala to si Cardinal Sin. Ala si Cardinal Sin nga okay. Kang kabulo na magid communicate gid ni ang time nga gagin na nawag naman tanan nga okay tipok tatanan sa EDSA. Tipok tanan sa EDSA kay kuanta. Kay dili ta masugot na i-proclaim si kuan atong presidente na adini. Somoto nga si Cardinal Sin nag-announce siya nga okay akong giaghat ang tanan nga let's do a very peaceful revolution. Dili ta kuan mo to, di ba? Katag sila mga flowers, mga rosary. Alam ito lang, wala ito kuan. Daan sila in relay, uban sila. Kaya di na gud sila bito na grabe naman ni minaro naman gid sa tanan, ana ba? Obvious na kayo. Grabe na gid kayo. So, grabe kitong effect sa Pilipinas ba nga. On that day, February 25, 1986, there were 2 presidents of the Philippines. Ang isa giproclaim sa Cebu. Giproclaim sa Malacanang una man giproclaim si Cory marag sa something Filipino basta giproclaim siya dito giproclaim siya dito. Hours after giproclaim po din si Marcos duha ka presidente ato nga time. Kulba kayo ba? Diba? Pero tungod lagi kay gabi ilang revolution nilarga sila. Kuno nahadlok na si I don't know kung nakakita kang salida katong made in Malacanang. Kita ko ana salida. But alam sila nga, hawa na ta, larga na ta. So ito nga, nilarga sila, Hawaii man siguro sila, Hawaii. or Guam. Di ko sure, narangan duwa. Hawaii. Hawaii man siguro. So, at least Hawaii. Dito din nila gilusong ang Malacanang. Dito din nila check na. What good ni? Asa man nigikan? Pila man ni ka milyon, si kawat man ni. Dito din nila find out. So, nagay mga sa klaro nga pagka-istorya, naagyon siguro gyapoy, naagyoy dako nga nakaukaw ang kani sila nga pamilya. Ako lang ning theory kay nganong mo palag naman ang nakalagan ng mga tao bi. At that time niya, dili pa ba na siya yung anak ka pareha sa social media by in fact i-control niya ang media at mga time, di ba? So meaning ang radyo iyaha, ang TV iyaha, pero nga ang mga tao kay murag dili naman ni mao ang murag mindset sa mga masa ba. So meaning naa lagi murag something daot sa sistema ato. Pero kung lugar ug tanaw na to in a blind eye lugar, for example, kung ang intention gid lugar ni Marcos was kanang to develop the nation, mao ang iyang plataporma, maayo man ang iyang advocacy. Muna ito ako sigurong kuan ba nga basin
ang mga tao niya sa ubos, mao na to'y murag wala nakasabot sa iyang purpose ba? Or nag-take advantage sa ilang authority bitaw to command nga, pwede day nga naani. So, sige, so inaani day ang kuan, di kami maghari-ari. So, pasin ba? Inana bitaw? Na mismanage na siguro niya for the longest time nga naa siya diha. Murag ang mga tao gisumhan, murag ana ba gisumhan na mi sa imong lakaw. Mo lagi ito nga basin po lagi tungod lagi kay di nas laga mo na bitaw ay wala na bay kinabi siya sakit atong time na sa lupus na dialysis ba siya wala ni bay. Mamatay na nga presidente marag Kuan ang ta. kinapanim. Kanya na ta ani. Kanya ta. Luwas na sa mga kagalingon ani. Mo siguro tong nahitabo ato ba? Basin. I mean, ako personally, di man po ko mo tuo kay bright sa ni siya nga tao. Napabiyan ni siya na eskwelahan, di ba? Or Kaayo, allegedly. right kay top 1 na lang sa San Lo. Sa bar, di diba? ba? So I think kung inana ka edukado nga tao, kawas gid lugar siguro og evil kay nga una-una nga tao nga evil nga to the Hitler na nga level. Kana gid siguro makaingon gid siguro kag naagi ni siya apan nga tao pero considering nga siya edukado, abogado, kabulos na siguro siya sa balaod, di ba? Pero mali siguro to ako ang in the eyes of management ba? Basig siya na mismanage na niya ang mga subordinates sa ubos. Wala na din niya marag naka-recover nga wala na ni. Daot na niya atong lakaw. Wala. Dito na din nahitabo ni. Ba? Pero ba? I mean, kung ibutan na nato ang situation kung ano siya nahitabo ang kaniba niya. Ibutan na to positive ang kuan nahimo lugar siya og kanang success story like Singapore. Unsa nakata karon di ba? Unsa naka ang ato ang Wala ta diri brother. wala ta diri. Wala diri ta podcast karon. Sa Pilipinas ka. Wala sa high-rise building ga kuan, Diba? ga trabaho. Pero puro sa waybay ang Pilipinas. Sada man ang Pilipinas pero anong naapsan man ta sa mga atong gidaog-daog nga mga nasod sa una, di ba? Correct ba? Like buta na to Vietnam bay. Ang Vietnam baya karon medyo taas na ba sila kalidad sa ekonomiya kumpara sa ato. Pobre pa ba kina sila kumpara sa ato sa una pero wala na apsan na karon. Ga pang import tong itag rice nila or kita ba import ba silang rice or Thailand. Ang basta na diha nga mga nasod ra gyapon. Kasi gali dapat kilunta. Kaya mismo kita ga export ng puta to mga rice lugar pero ang ginabilin sa tuwa ba grabe ba kay NFA ha mo na magad na ang NFA pero di ta mo sali ka ng NFA mas mapalit pa siguro tag di ba kana mga Thai or unsa man ganin na kay nagbudiga ini. ano ba murag ang background sa country ba lagi ang background ang backbone sa country agriculture Moman. pero mismo bugas Ba? lisod ano ba like grabe naman na agricultural country ta pero mga farmers mo pa pinakaluoy mo pa pinaka ubos ano ba to like grabe ka ironic ba so I'm not quite sure if that's because of our laws or is that because of leadership is it central leadership or is it local leadership ano ba wala ka balo pero daghan kay facets nga Daghan, pwede mo sakto. ma-blame kay pero ultimately nagi something wrong sa system kay Correct. anong ang katong mga again ang katong mga pobre nga nasod nilambo man sila be for the longest time maybe naka-learn sila about sa ato ang failure di ba nga na-fail ang Pilipinas inani so inani data lessons learned nga inani ang ilang gibuhat so dili ta maginana correct lahi atong buhaton mo na nahitabo karon Cambodia mas murag na napalakan na ta sa tourism karon kay murag grabe na kay sila ka well known sa tourism ang kanang Thailand sa una di pa kay na naka-progressive pero grabe na kay Thailand karon bay murag gawa sa legal ang weed dito pero grabe na kay sila og kanang boost sa ilang ekonomiya kumpara sa ato so inana lang mga comparison ba kung kayong sayang layo ra gid kita sayang kay kompetensya sa Pilipinas pero sana man nahitabo man yung 1986 nga kuan so napay kuan ani napay don't was one okay Filipinos were hailed around the world as an example of peaceful revolution and the restoration of democracy. Malacanang na siya kay proclaim. The road ahead would not be so simple, however. In the years since 1986, the legacy of the People Power Revolution has remained uncertain. Aquino faced several coup attempts during her time in office, many of them led by the very same Ram that had helped facilitate her rise to power.
The agricultural and economic reforms that many Filipinos hoped for in a post-Marcos world did not come. Peace talks with the Communist Party of the Philippines dissolved, and leftists continued to be maligned, attacked, and hunted. Many Filipinos expressed nostalgia for the very dictator that had been overthrown, and there have been ongoing projects of historical revisionism in the Philippines that sanitized the Marcos years. The Marcos family have returned to the Philippines and to positions of political prominence. Ferdinand Marcos's widow, Imelda, became a congresswoman, and his daughter, Aimee, a governor. Ferdinand Bongbong Marcos Jr., the dictator's son and evident successor to his father's legacy, ran for vice president in 2016 and finished a close second. Now the president. Bongbong refused to concede and to this day continues his legal challenges to the election. The most concerning outcome of the 2016 Philippine elections, however, was the election of Rodrigo Duterte as president. A close ally of the Marcoses, Duterte has drawn upon Marcos's script for authoritarian power. He has arrested prominent opponents, curtailed civil liberties, and claimed that discipline is what is most needed for the Philippine nation. Most infamously, Duterte launched a campaign that has resulted in tens of thousands of extrajudicial murders committed by police and military forces. The People Power movement offers several lessons. We can see the courageous solidarities and coalitions that might mobilize against authoritarian restrictions on civil liberties. But we must also look at the importance of finding ways to build anew and address the grievances and injustices that have made such authoritarians so popular in the first place. The protests on Epifanio de los Santos Avenue in 1986 were a remarkable moment in Philippine history, a moment filled with the sense of unlimited hope and possibility. And for those with democratic dreams, it provides both a lesson and a warning for the battles ahead. Mo din na siya, EDSA. Mo din na siya. Now I know. Absent siguro ko ana ba na mayabas mo siguro ana sa una. Oo kabalo nga mo din na ang abbreviation ba. Pero looking at the stories nga kaning murag documentary ba kay murag tsada niya pagkabalay kay gipakita man gud niya unsay mga mga contributing events ba nganong nag-lead siya atong revolution nga nahitabo. Kay for some reason lagi balik ta sa atong point kanina nga giistorya. Kuan magud kanang nanay daghan discrepancies o daghan na kay foul nga mga attempts ang katong incumbent nga leader which is si Marcos nga ang mga tao in short gisumhan na gid ang mga tao. Di ba? So klaro kaayo to nga pangitabo. I mean, dili man na siya uncommon siguro nga story worldwide kay take for example si kanang mga Middle East nga mga leaders bay ana sila Saddam Hussein kay Iraq man to siya nag-rule sa una, di ba? Ang mga tao kay beloved kay sa mga tao sa una bay sa katong time nga murag siya pa ang leader. Pero over time kay murag ang mga tao kay wala mo kasabot unsa iyang plataporma ani. Wala overthrow kay man siya kadugay antud sa namatay siya bay, patay siya sa mga Amerikano, sakto ba? Kato gihatdown siya sa mga Amerikano. Katupod si katong ruler sa Egypt bitaw nga or Egyptian ba to siya nga kuan nga sikat gyapon kay na siya bay nga murag notorious gyapon kay siya nga murag Middle Eastern figure si kalimot ko siya ngalan basta kay prominente gyapon na siya nga leader sa Middle East bay nga ang ending gyapon niya kay overthrow gyapon siya bay patay gyapon siya sa masa. Mura gid na siya ang timailhan nga grabe gid ang people power. Ana gid ba? Like bisan pa siguro unsa ka powerful, bisan pa siguro unsa imong role karon sa society.
kung kuan ba man dili ka mapildis mga tao. Amot lang ha, pero I mean maabot gid ang time ba? nga ang mga tao sumhan sa imong pamalakad kay murag inana ba bisan pag unsa ka maayo, bisan unsa ka maayo imong intention sa pagpadala pero kay ang mga tao di na ka murag wala na lain, murag kinaya na perme. Gusto sila ka mag-dictatorship siguro or authoritarian nga kuan. Matudlok nun po siguro sila kay kuan no? Kay Kim Jong-un. Klaro gid siya ka diktador gid siya karon pero wala man gid sila pililis mga tao pero wala gid ba I mean makita ang Japan nimo in a political spectrum lugar tama nimo ang China karon anong si Xi Jinping gyapon ang gadala karon sa China di ba kay naman siya ang military naman sa iya ang mga di naman sila matawag nga komunista karon di ba pero socialist naman sila abi ginako komunista ba sila communist di ko kabalo di man ko political ko ana di man ko political analyst pero correct me if I'm wrong pero murag ni beyond na sila sa communist ideology nga kanang close dito kay society lagi. Kaya makita na ba yung mga Chinese na mga business tycoon like mga tagiyan ng mga TikTok may nana di ba so na sila yung mga korporasyon nga dagko ba I think mo na ang gitawag nilang socialist movement kay murag mas ko ano sila social na sila pero ang ilang pamalakad sa gobyerno naka-center gyapon ang murag military rule same I think with Russia siguro so manang close knit kana sila so inaana nga pamalakad maybe over time matakabalo ba sinsumhan gyapon ang mga tao ana kapoy magay mo ana pero siguro ba kay marag ang hope ra magud sa mga tao kay mulambo lang tanan wala man gid igualis lang kana bitaw marag for example kung bahala ka dira unsa imong buhaton ikaw ang lead pero at the end of the day dapat patas kaya bitaw marag kay nahitabo magud sa tuwa sa martial law kay bitaw ang mga dato na mga kauban ra ni Marcos mo samot ga kadato mo katag-iya ra sa mga ingana tanan na ang mga pobre na walay mga power gamay lang na lihok pakyon bilang ka or pesohon ka or itorture baka mo ginahitabo. I mean murag let's say I don't know la unsa ba gid na ang martial law dapat martial law wala kay freedom at all ingana na gid na or like di ko sure gamay lang kay ang ako na ba ay gamay lang na mention against the central government pwede naman ka kuan i-torture or something dapat gid murag grabe gid kay murag wala gid kay anything bad iingon against the central government mo akong nabasa inato ka worst I mean kung inato siguro Marcos ni nga martial law Marcos na martial law so mo lagi gabi ka kuan ba gabi pero balikon nimo nganong naay martial law ga exist kay to suppress man rebellion against the government di ba mo man siya ang resistance so mo sa to for example katong nahitabo sa Marawi siege nganong gi martial law to ni Duterte kay klaro man nga naay threat sa gobyerno naay resistance sa gobyerno yatong way para masuppress ang kato siya nga event di ba so isolated sa tong area kay Mindanao ra man to yang gi martial law ato or abot pa to sa parts of Visayas pero anyway mao to siya ang klaro nga pag-manage sa isa ka murag event lugar kay na contain ba apon to na human ra pod ba ang siege di ba unya murag na capture na nila na rigi nila balik ang Marawi so which is the good news story kani mang good national level lang guni bay gubot ta kaayo papunta ka balo lagi unsa ka-happen sa provinces but guys kung sa mga watch ani karon kung inyong mga parents naka-experience og martial law like sa Cagayan ba kaya o sa Bukidnon ba na please comment down below unsa inyong mga experience atong time kay sa kakakita lang gud namo karon wala pa mo gid natawa na tao so sa kakakita namo karon more of kuan ba gid like kanang national history na gid siya ba na viewpoint or basin sa Luzon ra ni nga mga like hitabo or some parts of Visayas kay wala kay tay nabalaan nga narrative magud sa Mindanao diba happen ato sa Cebu during this time happen sa Cagayan ato nga time di ba kung ikaw kung eskwela ka sa una sa Xavier ba kaya unsa ba how strict ba the kuan curfew sa una unsa magaling if you have those experiences please comment down below para maka-idea pud mi ba unsa din na happen ato nga time
provincially. Provincial na ba yung term? Provincially. Pero, Mo na to pero lagi, kaya kanya mo na point of view, mostly national history na ganyan. Mo na ganyan siya ang nasa books, mo na sila sa newspapers, tanan. So, lagi, I mean, for some reason, ang makapture mo gud gyapon sa news o sa kanang mga mapasahon nato kay those are just kanang events, snippets ra mo gud na sa events. So mo ta kabalo sa day-to-day life sa mga tao. Correct. Ana nga time. Wala pud tayo mabala nato nga news pod kay minsan pag siguro na news ato it's still owned by the government. Gani. So wala gid pwede kabalo kung mo ba ginang tinuod kahapon or gisensor ba to nila nga mga detalye pero diba? Interesting na siya nga mga snippets or excerpts sa day-to-day life sa Pilipino I mean mga tao anang Marcos or Marcos regime as a whole. Ana ba kay napod ba maingon ba nga napoy mga good news stories like katulad atong gipang mention kanina nga libre ang pamahaw sa mga estudyante na okay pa ang ekonomiya, ang bugas dili ba nga mahal. Which are also good things to hear about the regime pero ultimately kani magud ang kapatibabaw permi when you talk about kaya I think if enough lang to sa Filipinos as a whole dili sila mag-revolution dili. Di ba? So meaning kamay na gito like dili ka siya nga ka-impactful compared sa tanan ginapang buhat ni Marcos. I'm not saying na pero siguro because of the kanang so much siguro oppression led to the people power revolution, di ba? Ana gyud. So lisod gyud siya, lisod kay i-defend ba for for us na wala gid me ana nga time. Lisod kaayo siya magkuan kay we are hearing a lot of stories and kanina mga stories, most of them I know factual kay gina-share mo gina sa mga tao na naka-experience gud ato nga revolution, EDSA revolution. Pero mo lagi na, we want to ask the people ba from the provinces, unsay na happened during that time? I mean, wata ka balo ba nga, basin di sa uban, di kay nani ka worst ba? O di uban medyo namanggaling pero relax lang. Diba? So wata ka balo ko unsay kay ka-happen. Pero ultimately, negative bilang impact ani sa di ba? Kita man nato karon, kita man nato unsay ill effect sa kaning pangitabo but history naman ni siya untay nahimo mo naman gini siya unta nga murag in kanang mga future leaders pohon makita ni siya nga oy nanata ingon ani nga track record dinata mag-iyon ani kay mas daghan naman og outlet ang mga tao to have freedom of information karon like ani mga podcast, mga example ka ng mga videos kita na to for example sa YouTube wala ba ni sa una ang ilang kakadunggan TV ra ba yung radyo so it's worth sharing kanang na siguro gyapon yung mga angles nga wala to nakita bitaw and for sure sa mga karaan ang mga future nga magtan-aw ani nga mga generations makaingon sila nga okay mo din ni understand nila ba like mo lagi to gi-mention naman gusto ka ganina earlier ang kato ka Duterte pod na leadership dito ni mo makita bitaw nga even though si Duterte po, napabiyak akong siya mga kato EJK mga concerns niya, pero still, dakan may kapon kayo resistance sa tunga time. Diba? Dakan kapon kayo resistance sa tunga time. Pero it's a good thing because bisan lugar nga ito nahitabo na maintain ang freedom of speech. Though, gipalong lagi ang ABS-CBN na nagkagapon ka ng sulti, gipalong lagi ni kapon, pero I mean, ultimately, naman social media. Baka express naman kasi mong iingon. Diba? So, nanay outlet ang mga tao. So, I don't know if this will still happen again, pero if ma-happen manggali ang martial law, or ingani ka extreme nga martial law, grabe gid kaayo ang resistance. Dili siguro EDSA lang ang mapuno, di ba? Dabi na. Basin siguro mapildi pa siguro ang mga marshals, mapildi pa siguro ang mga ang mga soldiers because grabe kaayo mag-revolution ang matalik. Considering kaniya, di sila mahadlok, mamatay sila. Ang ila nagsultiara, wala may pusil. This will be a very peaceful revolution pero we'll still try to launch our president. Alam mo or to proclaim our president because this is our president. Dili na si Marcos, it's already Cory Aquino. Pero grabe ang power sa mga tao. Like,
gabi ang belief sa Philippines sa democracy bitong Lagi. you will never silence us. Yes, it's true. Kanang for 21 years galid ka. Pero as you can see, daghan kitao na nangamatay because these people na nangamatay, sila ang patunay nga dili gid mahilom ang mga tao. Kani ba sila namatay kung dili sila mo resist, di ba? So meaning namatay sila kay nag-resist sila. So meaning katulad ng mga tao, they believe sila nga di mo mahilom. Ano ba? Pero malagi, the question is, sa current state sa Philippines, are you still willing to die for your country? Ba? Imong big asa question. taman imong imong nasyonalismo, ba? Sa ba tawag? National patriotism. Patriotism de. Nga na ba? Love for the country, di ba? Love for the country ba? Kaya ba sige, let's say, Ninoy Aquino. Before pa namatay si Ninoy Aquino ba, daghan na kayo namatay. Di ba? Those people, wala na nakuhaan sa media because the media is owned by the Marcoses before. Daghan na kayo nangamatay. Pero ang icon lang bali, ang symbolism lang bali ato pagkamatay ni Ninoy Aquino is, grabe ba, ingana giday ka. Ang term pa sa mga Pinoy before, hayop. Ingana kahayop ang regime ni Marcos. Kay gipatay pa nila ba? Wala may kuha ng tao. Giuli naman na dali Pilipinas kay para wata ka balo, di ba? Pero gipatay ninyo. So dito na nila kuha nilang revolt ba? Dili pwede. Gabi na kayo nga pagdaog-daog. Ano ba? So, di ba? So, wala ito nga. Ilang ingon na it's a good thing na namatay daw si Ninoy because kung wala daw ito namatay si Ninoy, wala gid nakahiusa mga tao. Okay, sakto. Di ba? Pero, wala gid. Kato na ganina, brother, akong na-recall na ko karon dili dito Egypt nga nasod ganina akong pasabot ha, kawanto, kanang ex to ganina. Dili si Libya rito. Kato si Omar Gaddafi bitaw. Ako di ko familiar. Kuan na siya nga ruler gyud na siya bay anak gyud niyang kuan nga maayo kay palakad niya sa permiro niya nga termino. But in the end na kuan gyud siya sa mga tao. In fact, ang mga tao gani inilusob siya ang palasyo. Gi-drag gani siya sa gawas ba niya murag gipakita pa gipicturan before siya gi-execute ipatay. So nakita gyud siya sa kuan ba ina sa Oman? Libya. Libya. So inana ka kulba ang mga masa kuan bay masilo. Kay like bisan asa man siguro sa kalibutan sa India, di ba? Katong rule nila, katong British rule, under the British rule, magandi ganito. Peaceful revolution lagi gyapon pero dagan nga nangamatay ato nga kuan. Pero ang end kay nakuha nila balik ang ilang nasod. Pero naalang gi mga collateral damages. Collateral damages nga nahitabo, which is very unfortunate. Sama aning nahitabo sa ato sa Pilipinas sa 1986. Nga wala pa tanong tao. Diha ang kuan. Well, kani siya nga mga istorya ba? Tsada mo ko ni siya balikan o sa hayay kay it reminds us nga unsay kaagi nato sa una asa nasod niya nganong naunsa na ta karon. And mo ni siya ang root cause kanang nangyari ta karon sa Pilipinas. Whether it's a good thing or a bad thing, well predominantly klaro kay bad thing ini sa nahitabo. Pero did it lead to a better future or did it hamper us to become a more developed nation? So, inyo na kamo na answer ana. So, kita na diha ang kuan. Malo to ang siguro ang mga pahabilin aning segment kay I mean, this was all about just to educate ourselves about kanang EDSA revolution kay. Di ba? Well, atong gina-celebrate. I mean, every year, I don't know kung na-celebrate ba last year ito pagka-presidente ni Marcos, nag-celebrate ba og EDSA Revolution? Sure. Pero, di ba? So, this year, kung mag-celebrate magigapon ng Philippines, pero this is still, a commemoration of the people who have died during the Marcos regime. And, to honor also the people who have fought for our freedom. Kay, I don't know if it's kuan, pero for me lang, it's my personal opinion. I'm still for democracy. Kaya bisan siguro pero kung para mo ko mas depende kasi sa tao. Pero ako, if democratic na country, you're free to do anything. Of course, na-loss ni mo yung kalaniabay. Pero compared lugar sa katong martial law, gabi mo good ako, like patay mo good.
Diba? At least karon, if you make a mistake, imo na na. Kung grave imo mistake, mapriso ka. Ana yun. Diba? Pero No one is dito above the law. No one is above the law. Tinod na bay. Pero kung mapriso ka, pero dili kit bitaw nga gamay lang na tingog about certain issue. Kuan po, patyo na rin ka or torture ba ka. Pero mo sa lagi, labi na karon ha with the rise of social media. Di mo na remind lang na to ang mga tao ba nga always be careful. Kay bay wala ka kabalo, ikaw, grabe kay ka. If, lahat ng mga tao karon kay grabe na kay ka woke. Diba the term? Grabe kay woke ba nga? Grabe kay nila ka-love ilang freedom of speech. Wala sila kabalo nga. Kato na yung freedom of speech na ilang kabuhaton. Be taken against them. Oh, aside from one, alam ba, it could lead to like, wakakabalo. Tungkol kay grabe na kay ka mustorya diya, pero it was cyberbullying na Correct. Diba? Grabe na kay ka mustorya diya sa imong views nimo, pero it was cyber libel. Wala ba? I mean, there's nothing wrong to, to speak your mind. But at the end of the day, be cautious sa imong ginastorya kay, diba? Basi backfire na sa imo. Correct. Diba? You could, diba? I mean, dakan ka kag istorya about it, pero kung ikaw babalik na sa imo ha, hilak na ba rin ka? Pero naalala po na ito, pabiktim dayon, ano ba? Sakto na siya. I mean, sabak mo gud kaya social media karon. Di na po kakabalo asa ang fact versus fiction usahay kay tungod sa kadaghan. Pero Correct. ang nakakuan lang ana ba kay balik ko sa imong story ganina about kanang democracy ba and freedom. Oh. Pero nagya po yung morag apan kung sobraan too much freedom kay naagya po yung morag makaingon ka nga lagi kay grabe naman kay ka-relax ang atong society karon sa pwede ra din ni mga palusutan atong inani ang mga balaod. So diha na po dahil mosulod ang kanang mga privileges na yun which is ma-abuse gyapon sa kadugayan. Tada gyapon ng like for example ba ibalik na sa dako kang Donald Trump ba nga dili magid siya popular sa tao kanang common tao kakita nato sa kanang mga media bisang mga artista di ba sa US kay dito magid sa pikas kamala magid lugar sila nag-advocate pero ang at the end of the day kinsa may daog si Trump bay kay ang masa yang gikuan nga fed up na pud ang mga masa sa unsay gikitabo sa under sa Democrats nga pangitabo unya karon siya ang nag-rule iyang gi-implement gid sa iyang gipangtabi ang katong mga illegal migrants lagi mo diya ang katong mga nasod nga nangutang sa amo chargeant mo dili mo makabasta-basta og ilabot sa amo kay para sa iya iyang giprotektahan ang iyang kuan giban pa kanina TikTok pila ka oras di ba or ila lang gi-extend dayon so I think nanay murag inana gyapon ba nga nagyap mo kay nay freedom pero nagyap mo kay control over your freedom kay dili gyapon maayo pasobraan kayo ka relax correct diba? Wala ginang dili ginang wala ginang grabe na gid kayo ang implication ba sa kanang sobraan na ba to ka free mula gid po na balik na sa imong mention ganina about kay Trump pa karon na let's say grabe kay murag ang ato man tanabay sa history bali murag grabe gid kay ka negative ang Marcos regime pero the question is kung grabe kay ka-hate sa mga tao si Marcos ngano nakadaog sa previous election Bongbong Marcos man diba isa po na abot kung pero diba questionable po siya kay bitaw diba nga na negative magid kaayo ang mga Marcos pero ngano malagyan nakadaog si Marcos pero question ana was that legit ba gito nga legit ba ang pagkadaog niya sakto ba ang votes or si Lenny ba ginadaog or sa di ba kan lagad kayo ba kay murag mo lagi sakto din yung sulti gay niya ba na tungod sa kalak sa democracy sa Philippines dagan kay privileges tagdan kaayo alam ito mala ang privilege I wouldn't say privilege siguro dakan kay loopholes nga pili ba to nimo na happen wala ba to kayo ni kung wala ba to mo kuan sa koy nani aton ni buhaton I think mo nang kahitabo sa mas dato kada ba to mga dato dagan kwarta dagan kay mga privileges dagan kay pili loopholes sila sudlan lagi mo lagi nang I don't know it's for you to judge sa mga listeners nila or viewers please comment down below unsa inyong comment about the current presidency kay di ba we commemorate so much about EDSA revolution, the people power revolution. Pero still,
ang presidente karon the son of the dictator. Lagi. So how does that resonate sa imuha kung ikaw maminaw ana nga kuan, di ba? Exactly. So I mean Diba? inyo na at ato amo na ni nga mga opinion, pero I mean generally speaking kung makadungog ka ginana there must be something marag suspicious or kanang Okay. ana na lang ibutang lang nato yung ana nga mga istorya. Ba, pero ana ginabay, politics is a dirty game, ana ba? Pero Lagi. mo gina sa realidad. Muna reality, muna ni karon, muna ni ang present times, di ba? Pero brother, to summarize in 2 words, unsa man imong unsa imong kani nga topic? 2 words. 2 words ba? Heavy shit. Ano? Heavy shit bay. Kay dili kung ibutang ni imong kaugalingong imong kaugalingong sapatos ato nga time kung nakakaato bay, di sad for sure kulbaan sad ka oy, kulbaan ka nganong maapil ka ana nga grupo nga mga tao nga bisan kinsa pwede sikupon sa otoridad. Correct. Di ba? And for some reason, naabiag yung mga accounts nga maputong nangitabo sa ilaha. So, manang maingon ko nga heavy shit kay to siya kay hantod karon ato pa ba gyapon ginumduman ang mga katong mga accounts or mga accounts sa mga tao nga nakasaksi gid sila sa cruelty nga nahitabo. And di man sad siguro sila mamakak no for the sake lang nga makasulti sila kay inana kay dili pud ba na siya sayon nga himuon nga mga narrative wala kay basihan. And for a fact nga nahitabo tong kang Ninoy Aquino nga pagkuan niya pagpusil was a commemoration or kanang start of the revolution na nahitabo. So kato is a testament nga ang tao ang masa di ay mas grabe gid ay og kuan kanang power og impact kumpara sa katong isa ka tawo nga nagrule nga Agree. wala ni agree ang masa. So in other words, nagyapon ang power of democracy. Ano to siya? Diba? Nice. Bye. Dapat 2 words naman to ba? Ano niya? Pila na to ka paragraph? Okay na. Yeah. Ako, if I have 2 words, kauban ko sa mga tao na musulti ani, never again. Ano ba? Like, hopefully, mo akong ginakuan by nga I hope the Philippines or the Filipino people will never experience that kind of heavy shit Ba? na nahitabo sa una. Ba? Di ba? I mean, difficult kito ba eh. Kung ako na sir ko ato, di na ako ma-describe akong feeling karon. So karon marag gabi kay we live in a very free world. And you know, we're very grateful for. Pero kung nasa ko ato nga time, trauma siguro ang nasa ko karon. Pero hopefully, and I hope the Philippines will never ever have to go through that again. Never again. Close session. Basta radyo, bumbo. Pero anyway, guys, thank you so much for watching. Thank you so much for listening as well sa among mga katong nagtan-aw sa mga first episode. Daghang salamat. Lagi. Diba? Kay murag nabuhi ang among dugo karon nga bisan magani na post mi kadjot pero pagbalik sa ato mga logo, ato mga trailer nga murag medyo among kuan gamay, advance sa gamay, nakita na to ang mga tsada nga interaction sa Agree. mga tao and I think murag tsada ni siya nga to keep the ball rolling Yes. as soon as much as we can para lingaw ang ato ang podcast Beerness Brothers ba nanatay tsada nga microphone, nanatay tsada nga beer nga walay alcohol, nanay gapon nga may 0.05 sa alcohol pero balik ta sa atong regular programming. Correct. And then for sure napay mga exciting mga topics o mga discussion points nga atong may sigutan pon. Basi na pud may makita nga mga maayo nga mga dagway pohon takabalo, di ba? So stay tuned mo. Stay tuned. Daghang salamat guys. Again, thank you so much for still being there for supporting us. So please continue to comment,
share, like, subscribe, and of course, nanapod mi TikTok mga snippets na may butang naman dito. Please follow, kay musayaw ni si Brother Sam dito. Yes. So, relax naman diya sa tanan, kasuporta sa mo, daghang salamat. Again, mayong gabi sa tanan. Gabi, may Beerness dyan, brother. Cheers. Cheers. Kampay.